Good morning, happy Sunday mga igsoon. Ah, After my devotion, after pag-share sa Facebook, sa akong page, after mudasig sa uban, maglawag na sad ko sa akong koy mga igsoon. Dali nak, maglawag ka nak. One of our stress reliever kani siya oh. Gutom na ni sila oh. Hi nak, hi. Mo ni akong anak siya, hi. Say hi. So, mao ni akong lawag mga igsoon kani. Kani. Okay? So, dara, oh. Hindi kaon mo. Okay? Come on. Sige, kaon mo. Kaya Domingo ron. Manimba pa mo. Kaning mga isda, anyway, social distancing. Eh. Wala din may problema. Kung sawa, hi. Muna akong hinigugma mga itsoon. Okay? Good morning. Uh, Hi, good morning, Hi. everyone. Lahat mo sa umong koy. Kaning samtang nagsige ko og kanang atiman sa akong mga koy mga higala, mga igsoon. Ako nabantayan nga mura pug kag nag-alaga og mga membro simbahan nga kinahanglan imo i-check ilang health para kani among i-check kung okay ba ilang langoy, kung wala ba yung mga sakit-sakit, kung wala ba yung mga white spot, kung wala ba nagpula-pula ilang lawas dahil ko lawag labo ginagban. No? So, kung nabantayan nga mura sad og kanang disenteng ra pud ba nga mag-atiman ka sa mga membro simbahan. No? So, kay sa Bible mga igsoon, ang isda mura og ang sambingay sa isda kalag, di ba? Ningon si Jesus Christ ni Peter nga follow me and I will make you fishers of men, no? Fishers of men. So, mangisda og kalag. So, mura bitaw ang kaning kailangan pud nga hilig ko ani ba. So, mao day kay hilig man ko kalag, no? Hilig ko mga kalag nga dalhon sa kailan sa Ginoo. So, mo ni nga ang sambingay aning kuan mga igsoon, isda is kalag, no? Dara oh. Kumusta ang iyong pag-quarantine diha? Oh. May pa ni sila no ang mga koy kay naadyo sila sa gawasan ba. Wala sila social distancing oh. Di sila matapda no. Okay, tara nangaon na sila butterfly koy and daghan sila. Mo ba nagpalayo. Okay. So mao ra ni siya Megson sama sa akong ingon nga sama nga nag-alaga ka og mga membro simbahan na sila oxygen, i-check ang filter kung hugaw ba siya kaya ron dili makakaog hugaw, no? Parehas din sa mga membro simbahan, kung na mga luya, kinahanglan, dasigon, kung na mga nangluod, i-comfort, nasakitan, i-comfort, sa pulong sa Ginoo, no? Aron healthy ang ilang spiritual life, no? So, happy Sunday, have a blessed Sunday, mga igsuunan. Maura ni ang paglawag na ko sa akong mga koydro. Okay. No, till next time, stay healthy, God bless. God bless, to God be the glory.